Nagkagubot sayo sa buntag ning Lunes, Desyembre 2 gawa sa Cebu City Hall. Human giklaman ang duha ka sakyanan nga gipanag-iya ni dismissed Cebu City Mayor Mike Rama. Ang naasoyng mga sakyanan anaa nakapark tungod sa road sign nga dunay nakasuwat nga reserved parking for city mayor. Apan sa mga dili mayor sa dakbayan, no parking ug tow-away zone ang maong dapit. Asoy sa driver ni Rama nga kawani sa Cebu City Transportation Office ang nagbutang sa clamp. Usay po nga gi-clamp ka. Kuhaan ko ni ipabadlong ko nung raktil ko ilang instruction ni mayor ari raman ko dre niya. Manaog ra to siya ko istoryahay lang si Mayor Mike. Wala nimo i-abandon ang vehicle. Wala. Nagandar pam ginan. Tungod ni ini mitumaw ang tensyon tali sa mga supporters ni Rama. Ug siya nibiya sa City Hall sakay sa sakyanan sa iyang anak. Apan gilimod ni Garcia nga naggikan niya ang mando nga klaman ang mga sakyanan ni Rama. Wala ko'y no orders whatsoever ang akong gihatag regarding that. But I think that is just their standard operating procedure. Ugnay nakalampas sa balaod nila ginang klaman. Sa wala pa nahitabo ang maong kaguliyang, sayong mibisita si Rama sa City Hall, kauban si dismissed City Administrator Colin Rosel aron motambong sa flag raising ceremony. Sa usa ka video makita si Rama nga daw ni walk out, human siya gitawag nga former mayor ni Garcia. Ang atong former mayor, Mayor Mike Rama. Gani baruganan gihapon ni Rama nga siya ang nagpabiling mayor sa dakbayan. Karong adlaw sab na sayran nga gisirad-an ang main entrance sa executive building sa City Hall ug ingon man ang pultahan sa mayor's office. Matud pa sa head sa Civil Security Unit nga kini aron mapreserbar ang mga ebidensya nga anaa sulod sa maong opisina. Human sab sa nahitabong kagubot ni adtong Nobyembre 8 hinungdan sa pagposas ug pagkapriso ni Attorney Colin Rosel. Kaya nag-request ko last Friday, nagpawal ng butang. So, wapa man niya, buha niya middle eh, usod-sod ang kupon ba o whatever. Wata kibawa, wako kibawa. Nasairan nga sobra 20 ka mga police personnel ang gi-assign palibot sa City Hall karong adlaw. Nagkanayon si Garcia nga padayon ang pag-implementar sa maximum tolerance sa kapulisan. Pwede mo ginang maximum tolerance. Ang dili lang nato mo tolerate if they already transgress the law, especially our penal laws, then we should take action on that matter. Holding office, perhaps is one. Signing documents as city mayor is another. And just like what Attorney Colin did, he signed a document stating he is the city administrator. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.